sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Among lang itong Amahan, pasalamat kami kanimo Ginoo nining adlaw nga Domingo, maghatag kanamo. Amo kang daygon, pasalamatan, simbahon ka sa mga butang nga imuha. Amo kang mayaon sa imong ngalan. Salamat kami kanimo Ginoo sa imong grasya ug gugma, sa imong pagpadangat kanamo nining adlaw. Agosto 26 o 23 nya 2020. So kining lawa atong ebanghelyo karon mao ang pagkapili ni Pedro nga kuan kining bato. Si Pedro nga lag Simon, gikan sa puong Simon imong Pedro. So ang atong hisgutan ron mga igsoon mao ning orden sa pagkapare, tungod kay mao kana ang tukma sa ebanghelyo rong adlaw mga igsoon. So hinaut ko inyong patalinghugan kini ato ang tip video sa YouTube nya naapod sa social media nato sa atong Facebook. So hinaut lang nga ang Dios maguban ug magpanalangin kanato nga tanan. Dinhi tong isgutan mga igsoon unsa mo gining pagpanudlo sa Iglesia Katolika mahitungod nining pag sakramento sa orden. Kay usa man ni sa mga sakramento sa ikapito ka sakramento ug usa kining sakramento sa orden sa pagkapare, mao kana ang ato makita mga igsoon na nang hinaot sa Dios nga mao tinubdan ning tanan, dili magita batid og ngilingig maayo nga magtutudlo apan naninguha kita sa pagtuman sa kabubot o simbahan tungod aning naatay social media ug labi na sa pagpangandam sa simbahan Katoliko dinhi sa Sugbo, Cebu, umaabot March 21 March 21, 1921 2021 tungod aning pagsaulog sa simbahang Katoliko sa Pilipinas nga dinhi man gyud pagkasugdas Sugbo sa Cebu. So mao na nga ang mga Subuanon nangandam karon ug ang tibok Pilipinas tungod kay dinhi man magusugod ang Kristyanismo sa Cebu. Nya part ni ug kamahin ni sa atong paghisgot nining sakramento sa orden sa pagkapare. Nga naman sa akong bahin lang, di man sa ko magyaw-yaw aning channel YouTube sa Facebook tungod ug pay pare nga naghatag na tuog panalangin sama na sa tong Arsobispo Sugbo si Palma nga hatag na tuog otorite sa pagsangyaw sa 2021 ug labi na sa among sa kapunungan sa Catholic Faith Defenders dinhi sa Diocese of Cebu, bisan ang nasyonal tuwa na mas Davao, tuwa na mas Mindanao. Apan dinhi ninguha ta nga atong ma-share ang atong gitudlo nila nga mao ang pagka laiko o kita membro ta sa laiko nya dinhi mo ni usa ni sa kabahin nato sa atong pag panudlo simbahan nga kini mga sakramento gikinahanglan mo atong mahibaw-an mga igsoon. So mo na ang panudlo sa simbahang Katoliko, ang Santa Iglesia nagtudlo nga ang sakramento o ang santos nga pag-ordinar sa usa ka sakramento nga gitukod ni Hesukristo nga kini mo badles dili lang mo papas sa timaan diha sa kalag nga paagi niining maong sakramento ana ay katungod sulod sa iglesia nga hierarkiya gikas kinabubuan maong Santo Papa hangtod dinis kinaubsan hangtod na sa mga laiko mga igsoon nga naglangkob sa mga obispo, mga pare o mga ministro nga ang pagkaobispo
labaw kay sa pagkapari. Nga mao ang obispo naghupot sa gahom sa pagka konfirmar sa pag-orden nga mao ang pare. Hangpon naghupot og sa gahom sa pagkonsagrar o paghalad sa lawas ug dugo sa Ginoo o pagpasaylog mga sala. Usa ka na sa kabahin din ni sakramentos pagkapari na sila ra makapasaylog sa way ordinaryong pari-pari diha og unsa dinha makahatag konsagrasyon o pagpapasa sa maura ang pari mga igsoon. Nya ang sakramento sa pagka-ordinar usa ka sakramento nga gihatag ngadto sa usa ka tawo. Kini god sa gasa mo na sa Espiritu Santo. Ang pagkapari special priesthood gasa gina sa Ginoo sa Espiritu Santo. Pinagi sa paghimo sa mga buhat nga balido og takos nga sagradong bulhaton, pinagi og sa mga diakono nga dili pare o pariunon o obispo. Busa ang sakramento mahimong ihatag sa tulo kahugna agad sa pagtuboy sa ordinahanan ngadto sa pagka diakono, pagkapari ug pagka obispo. So duna gyud hanay ba mga igsoon. Simbahang Katoliko di kay himuon kang pastor ditso nga to ka simana ra ngunit-ngunit Bible pastor na. Wala. Naagi mga ang sila nga mahimong obispo. Na may mga relihiyon kamo sama sa glipay. Na sila obispo pero basa ra Bible, obispo na. Di na tinuod oy. Uban pa dito sa Anglican Church dito sa South America ba na. Uban pa mga nasod na nag-orden sila dito hasta ni babae dito ilang ordinan pagkapare mo Anglican. Pero wa na itugot sa simbahan nga naay ordinahan pare nga babae. Ug labi na sa mga dikon. Dinha na ay mga espesyal nga gihimo ang simbahan sa masnan kun mga madre. Orden gyapon sila. Dili kay pare. Orden gitawag na siya non-orden. So mga madre nga giordinhan sa pagkapare may igsoon kay nahalambigit manggon ng simbahan. Niya na dili pare ngan sa orden sa babae kundi nan komo ng mga madre mo na sila special order nga gikan sa simbahan nga gihatag anto nila. Dili sila pare, madre sila. Niya na megso. Unya dito sa laing tinuhan lahap ra man kayo. Kaya mga Anglican tukod sila og mga madre, di madre, pare ang ila, babae. So mo na nga di-issue din na si Pope Francis daw mutugot nga ordinahan ang pare, ang babae himong pare, di na mahitabo sa simbahan. Nga naman ang simbahan na ay gahom sa Espiritu Santo. O labi pa, opisyal ng pahayag sa magisterium nga dili ordinahan ang babae nga pare, kundi ordinahan siya madre. Nga ang gitawag og nan sa English pa. Mao na ang gasa nga gihatag sa Ginoo diya simbahang Katoliko nga ang mga madre usas mga orden. Nan orden nga mga madre. So mao na ang simbahan magsoon. Nya kaming mga laiko ana asad mga authority nga gihatag sa obispo ug naa pay mga spiritual director nga mo guided mugiya sa panon niya na maigsoon. Pareha kung magbalantay sa karnero. Ang obispo mo magbalantay sa karnero nga naa siya ay mga sakop. Ang Santo Papa na ay mga obispo o kardinal iyang mga sakop. Mao na maigsoon. Siya lang ang kinalabwan nga orden. Pero pare gihapon siya. Kami man sila nga, unsa man ang inyong papa nga kuan man di papa man di man pare. Pare ang papa. Pero doon na siya dakong katungdanan o nga gihuptan, mao nang gitawag siya papa. Pero dili tanang papa amahan. Dili tanang tatay ba? Kaya na may tatay nga dili amahan. Gitawag na siya spiritual father. So mo na ang Santo Papa.
Gitawag sa Santo Papa tungod kay ang iyang katungdanan dako ug bugat man na maigsoon. Og gani gisgutan man sa daang tugon das Exodo 19:6 nga ang pare tingali ato ning basahon unsa gipasabot din ni maigsoon. Pero kini nga tong mga hubad sa Biblia daghan tag klase hubad din pero ato lang hisgutan kining usa ka hubad sa maayong balita. Bisig di ni tukma kayo sa gigamit sa mga protestante nga Biblia nga ang ilang sagaran gigamit mao man ang King James version. So ngini atong gigamit din ang common version lang kanang maayong balita nga gikan sa Bible Society. Dili gyapon Katoliko pero tugutan mas atong obispo nga mao to si Cardinal Vidal nga gamiton sa common nga paggamit kining maong Biblia. So dinha giingon dinhi sa Exodo 19:6 mahimo kamong usa ka nasod nga mag-alagad kanako ingon nga pare ug usa ka katawhan nga gigahin alang sa gayud kanako. Mao kini ang isulti mo sa mga Israelita. So ang mga pare espesyal gyud na sila nga gihimo. Nya mao pud sa bagong tugon sa Hebreo 7 bersikulo 11 kay naghisgot pud ni mahitungod ni ining pagkapare mga igsoon kay usahay lipat-lipat nun tanin nila mga igsoon. Wala ang puong pastor sa Biblia mo na ang pare mga igsoon. Nya mayon mas lang nga mihunong diha ra kutob ni Kristo. Ang inyong pagsabot sa Biblia, basaha ang ubang hubad, di ba wa? Unsa may ubang hubad sa King James version sa English, ang binisaya ana mapadayonon sa Hebreo 7:24, mapadayonon ang pagkapari ni Kristo. Mo na ang original nga hubad, di ka na sa Latin ha. Original na hubad. Kung gusto mong di mo kasabot na ning ako ang basahon, dito sa original nga hubad, mao na ang Latin. So, kini nga akong gihisgutan, duol na tinuod mga igsoon kay ang Latin, gikan man sa original nga hubad sa Aramaico o Grego. Kaya mo man ang New Testament, Aramaico mag Grego. So, din nya Hebrew man tong Old Testament, naghisgot o nagpasabot, mahitungod niya na mga igsoon. So, ato masahon ng Hebreo 7, bersikulo 11, unsa may gipasabot. Ang balaod, gihatag kanato, sa katawhan sa Israelita sa Israel pinasikad sa pagkapari ni Levi kun hingpit pa ang buhat sa pagkapari sa laray ni Levi dili na unta magkinahanglan pa nga mutungha ang laing matang sa pagkapari sa laray ni Melchizedek ug dili laray ni Aaron. So makita na to, masayon na to nga naa pa nya kinsa magilabang pare sa dinhi sa Hebreo 7:24 mao si Kristo. Opan gipasa ba niya, gitugyan niya sa lain ba? Kay yung buang hubad ni sa mayong balita man mihunong diha ni Kristo ang pagkapari, wala mohunong oy. Ang original na nga hubad mapadayunon ang pagkapari. Sumo na maigsoon kay wala pare kinsa naman lang mutuotan ng mga pastor nga kagunit-gunit naman nag-Bible pila ka semana. Hinoon, naman tayo mga kaubang pastor na malis Katoliko, nag-eskwela yung Bible theology dito sa laing nasod. Pero sila misulti yun mismo, nga kanang tanan, nilang gikatunan, wag gigas protestante, sagaran ipanggamit sa Katoliko man. Napananglitan sa mga libro sa mas Biblia, mga hubad sa Bible, kay Bible theology, may gitunan nila. Daghan na mga pastor, 80 guni ka pastor nga, nabalik sa Katoliko lang, bago, Lano Edora, si Boy Barat Gakrama, uban pa, daghan man sila nga namalik sa Katoliko. So kini sila nagpasabot nga nag-eskwela mi sa sila si Paul Alima. Nag-eskwela sila Bible theology sa Jehovah's Witness. Pero diha ra kutob. Unya ang ilang interpretation lahi. Maigsoon, kundi ang simbahang Katoliko gikan sa Genesis ngadto sa Revelation, gisaysay mahitungod sa panghitabo sa kalibutan o panghitabo sa kanang tribo sa katawhan sa tibuok kalibutan. Hantod karon mga igsoon. Wa man nalilong diha oy bisan pag mga masalay po ng mga sala hastang sala record diha mo ning tawana mo ni og na record pud tong mga matarong.
So dinhi nagpasabot mga igsoon sa dakong kalambigitan nining pagkapare. So mo na mga igsoon. Nya sa bagong tugon mga igsoon, na mala sa 1 Pedro 2:5 ug sa Lucas 6 versikulo 13. Pinili ba sila? Gipili ba? Ato ning basahon sa 1 Pedro sa bagong tugon na niya. Dinhi sa bagong tugon 1 Pedro 2 versikulo 5. So ato ning hinay-hinayon pagbasa kay kini akong gigamit Biblia mayong balita ni. Pero gusto mo og kanang sirto gyud ba nga inyo yung gusto nga mo na ipasabot adto mo sa Latin nga kang Jerome nga hubad katong Latin Vulgate kay dili to layo sa Grego Gramaiko. So mo na maigsoon atong mabasa din lagi mo din nga sama sa mga batong buhi panuol kamo o ipagamit ang inyong kaugalingon aron sa pagtukod sa espirituhanong templo. Diin mag-alagad kamo ingon nga balaang mga pari nga naghalad sa espirituhanong makapahimot sa halad ngadto sa Dios. Pari ra mga igsoon. Mao nang ang pari ra gay makaordinar o makakonsagrar sa panog bino. Na may papari-pari misa-misa sila, nakag mga balay magmisa-misa didto. Kana sila mga piki na nga pare, dili na mga orden press. Kay ang orden press under kana sa pagdumala sa atong Arsobispo Sugbo Jose Palma. O si Jose Palma under sa pagdumala ni Pope Francis mga igsoon. Mo na ang direktiba ba? Mo na nga kanang mga pastor dia mangingilad lang gihapon na. Magpari-pari sila gihapon. Oh, manakag balay, magmisa-misa. So mo na di man ang iyon nga pagdaot nila mga igsoon. Ato lang isulting mga tinod nga naman wa nay laing pare dinara simbahang Katoliko mga igsoon. Mao nay ilang giatake kay arong sila nga mo kuno ingnon nga sila mo'y tinuod nga pinadalas Ginoo. Dili in taon oy. Ang simbahang Katoliko mo nay sumpay sa pinayag, mo nay sumpay sa rebelisyon o kanang mga nagdumaan na gikan sa papa hangtod sa mga obispo oras diocese mo na ang legitimate mo na gitagaan sa Ginoo ug tahas sa kalibutan aron sa pagpalambo sa espirituhanon ngadto sa mga laiko ug ang mga laikong manunudlo gikan sad sa ilang pagtudlo mga igsoon. Naman na sa Biblia na nasa Malakias 2 versikulo 7 nga ang mga pari manudlo. So kami mga tinudloan sa pari manudlo. Tingali dili hingpit ang among pagtudlo. At least nga namin kamuhang gamay. Nga mo ikasir dinhi sa amin ay social media, sa Facebook, sa YouTube. Aron nga makaambit kami sa among pagkabinunyagan kay mao man ay among katungdanan. Naman as Lumen Gentium. Konstitusyon ug di Catholic Church na ang tanang mga binunyagan magtutudlo. Unya dinhi sa pagkabinunyagan sa sakramento do na may tulo ka titulo. Pagkapare, pagkahari ug pagkapropeta. Nya naman propeta mapiyong lang kadiay nga na may daghan nga angay tudluan. At tingali na mga allergic po nga di maminaw nato kay lahi ang ilang gusto. Wai kaso. But let's gisulti na to mao na ang kamatuuran sa simbahan nga Katoliko. Nya diha sa Lucas 3 versikulo 13 aw 6 naghisgot po diya mga igsoon. Sa Lucas 6 versikulo 13. So ato ning basahon mga igsoon unsay gihisgutan dinhi sa San Lucas. Nagingon diha nga sa pagkabuntag niya na gitawag niya ang iyang mga tinunan ug gipili niya ang napulog duha kanila nga ginganlan niya mga apostoles. Ang mga apostoles tanan pari to. Nya nangamatay to sila so wa pa sila mamatay, nag-orden sila og sumusunod nila pagkahurot lang kamatay na ay puli ang sunod nila. Mo nga si Pedro mo gitawag nga unang papa sa simbahan ang agmoingon nga si San Juan nga ang gitudlo mo mas Pedro magbuot di mo simbahan nya ang simbahan nga linamdagan man na si Espiritu Santo pagsaka ni Kristo 40 ka adlaw pagka 50 ka adlaw napo ka adlaw gikas 40 mikunsad ang Espiritu Santo kanila ug mao to sila ang mga pinili nga katawhan sa Dios unya kadto sila nanlakaw to nagsangyaw to ug ato naman naghisgutan sa makadaghan mga igsoon ug mao kana ang nagpadayon nya
Gitagaan niya og full authority ang simbahang Katoliko mga igsoon. Nga naman, das Biblia dia sa Mateo 28:19-20, miyo mas Kristo pangadto kamusta ng nasod, himua silang akong mga tinunan, tudloi sila, bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mateo 28:19 ngadto sa 20. Unya mahingon si Kristo sa 20, pahinumduman ko kamo nga ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ug anha tas mga laing reliyon, laban madaghan kalan rakas man ang laing reliyon. Yubanan na kana sila, di ka yawa naguban nila. Nga mag-atake man la simbahan, nag-atake sa papa, nag-atake sa mga sakramento, nag-atake sa simbahan. Kay kuno sila mo hingpit ug perfect, nyang simbahan mo gisalikway nila, nya mao bayagian hing Kristo. Mateo 9:13 o 12 ug 13. Wa ko manhis mga matarong ngani ko sa mga kasala ug giakyos sa mga Katoliko mga kasala. Tulubago na nimo sa Ginoo mga igsoon. So mao nga ayaw na lang kun dili batuni ang ipanudlo simbahan. Nya kagahuman sa pagpasaylo og sa na San Juan 20 bersikulo 19 ngadto 23 nga ipadala ko ikaw kinsa tong ipasaylo si yuta pasayloon langit kinsa tong di pasayloon di sad mapasaylo. Kaysa man na, pare na. So, maunang gahom nga espesyal nga gihatag kanila. Nya, sa makaguliyang, sa kagubot, ang mga apostoles tagaan og kagahuman ug ang mga pare niya na nga sumpay sa mga apostoles. Na sa Mateo 18:17 ngadto 18. Unya gituko ni Kristo ang sakramento sa pagkonsagrar sa pan ug bino. Na sa Lucas 22:19 ngadto 20. Na pasabot ka na niini mga igsoon. Unya 1 Timoteo 4:14 mga igsoon. Unya nagpasabot diha sa kasumpayan ba, kadugtungan ba. Unya orden. Ang orden pinagi sa pagpili sa mga sumusunod. So mao na sila nga dito seminaryo na eskwela mga 300 ka buok sa pagkapare. Ang labing daghan na nga naay gasas pagkapare, labing daghan na nang napo. Ano man daghan kayo nga dili mo lampos kay dili nila mao'y gasa nila maigsoon. So mo na nga pinagis pag-order sa sumunod nila, orderan sila nanas buhat size. Versikulo 3 ngadto sa size nga pinorderan sa kamot kay sila sumusunod man buhat 13 versikulo 3 og 2 Timoteo 1, versikulo 6, maigsoon. Buhat 14, versikulo 23, nga sila ordenahan niya 1 Timoteo 5:22. So, ato ni basahon ni 1 Timoteo 5:22, no? Kung sa'y pasabot na ning pagka-order nga pinili sa Ginoo kay. So, kinahanglan nato ni tagsa-tagsaon na itong basa, pero di man tanan angay na itong basahon kay homework mo na ninyo. Kung kamo nagsunod niyan aw inyong katungdanan sa pagbasa sa mga bersikulo kapitulo nga atong gisulti din mga igsoon. So din nagsisgot sa 2 Timoteo 5 nya ay 1 Timoteo 5 na alban sa mako. Munya naghisgot og din 22 mga igsoon. Ayaw ipandong pagdali-dali ang imong kamot kang bisan kinsa alang sa buluhaton sa Ginoo ug ayaw pag-apil pagpakasala uban sa mga putli hinuon. So naay mga pahimang no ug mga pasidaan mga igsoon. Unya ang si Kristo ang paghalad sa kagalingon sa kinabuhi gitudlo na niya ngadto sa mga apostoles. Hebreo 9 bersikulo 14. So ato ning basahon ning Hebreo nga akong isgutan 9:14 unsa may gipasabot ani mga igsoon nga dinha naghisgot mahitungod sa kanang kon tinuod man kini unsa pa ka dako ang mahimo sa dugo ni Kristo pinagi sa walay katapusang espiritu ihalad niya ang iyang kaugalingon ingon nga hingpit nga halad ngadto sa Dios.
ang iyang dugo mo'y magahinlo sa atong mga konsensya sa walay kapuslanang mga buhat aron pag-alagad kita sa buhing Dios. Mao na ang pagkapare maigsoon. Mao na ang mga pare wa gyud magbinyo sila. Ngano man ila nang gipanumpaan sa Ginoo nga di sila magbinyo. Pero na ay mga depekto o mga diferensya dili na sa ilang pagpanumpa kundi sa ilang mga tawhanong kahuyang. Kaya ang tao mahuyang man. Ang tao na may kasing-kasing, ang tao na may carnals, tawhanon, pagbati. So usahay ang uban biktima na pero wa na tudlo sa simbahan nga sila mismo manudlo og iyon ana. Ang katarong ba? Mateo 23 bersikulo 6 ba na nga? 3 nga ayaw sunda ang iyang gibuhat kundi ang itudlo nga ayo mo'y sunda. So dunay pahinumdom niya na si San Mateo. So mo na maigsoon nya diya si Exodo buluhaton pagpaambit alang sa Ginoo. Kay diya si Exodo 40 bersikulo 15 ang pagpare katungdanan nga way katapusan. Katungdanan nga way pagkahubas. So mo kana ang pagkapare mga igsoon. So mo na nga hinaot ko nga ato pong tagaan og dakong pagtahod ang mga pare. Respetuhan nato sila no. Ilang mga tawhanong kahuyang, tawhanon nilang pagbati, nya tawhanon na tungkuan, nya gawas pa niya na ato silang iyampo. Sama kanamong mga laiko, angay san men ninyo iyampo oy. Nga makalahutay me, dini among gaway nga bahin sa simbahan alang sa pagtudlo kay katungdanan namo nga binunyagan nga manudlo. Oh, mami magisalikway mas Ginoo nga man. Mao bitang naayo bispo nga hinhatag namo og authority nga aron kami padayon pagtudlo. Dinis Council of Dalite kanang laiko. O kami usa sa mga laiko nga gitagaan og authority sa pagtudlo o pagsangyaw bisan og dili hingpit kay kiniwong pagka laiko sama nako wa man jud ko edukasyon. Pero na ako'y mga gasas Ginoo nga akong angay na kong isulti sama niini. Bisin sa kagamay lang ha. Gamay lang yung kayo ang akong itudlo may tungod ning sakramentos pag-orden sa pagkapare. Tungod sa ebanghelyo karong adlaw Domingo ha. Agosto 23, 2023. Nga ebanghelyo ron mao man ang Mateo 16:13 ngadto sa 20. Ngayon sa man gihatag authority. Ikaw Pedro tukuron ko ang akong simbahan. Bisa pagbaba sa impierno dili makabungkag niini. Mao na gi hisgutan niya na. Unya gihatag ko nimo ang Yahweh. Kinsang gidili din sa yuta idili sa langit. Kinsang imuhong pagabadbaran sa langit. Mao na ang ebanghelyo ron mga igsoon. So mo na nga atong i-share lang sad ang kabahin sa pagpamalandong niining ebanghelyohan ning adlaw. Unya mga igsoon, ang mga apostoles nahimo tong pare sa pagkatapusang panihapon duha ka sakramentong itukod ni Kristo. Ang Eucharistia ug ang pagkapare. Kaya ang pare mao may mong konsagrar sa pan ug bino. Nanas Lucas 22 bersikulo 19 ngadto 20. Nya ang iglesia adunay mga pare. Diya sa 1 Pedro 2:9 ato ni basahon nga mga balaan sila. Nya Roma 15:16 nga mayon San Pablo ako pare nga nagalagad kadto sa katawhan sa Dios. Ang pagkapare mao ang pagpangalagad. Di ay ang pagkapropeta mao ang pagpanudlo. Ang pagkahari mao ang pagkamampuon. Ay di bale. Ang pagkapare mao ang pagkamampuon. Ang pagkahari mao ang magtutudlo. Ang pagkahari mao ang pag-alagad. Ang pagkapropeta mao ang pagpanudlo maigsoon. So kana masabot naman siguro na ninyo nga naminaw nagsunod nini nga naay pare ang gitukod. Mao na sa 1 Pedro 2:9 nga bala ang katawhan ug sa Tito 1 bersikulo 5 ug sa Roma 15:16 nga si Pablo miangkon jud siya pare. Nya si Pedro sad miangkon sad siya nga pare. 1 Pedro 5:1. So naagi na ang iyang unsa may pare pagpangulo. Miyos Pedro ako pangulo. O sa ato pa pare si Pedro. Nya siya kung pangulo mao gunang papa. Di lang kay ordinaryo ra siyang pagkapare kundi dili pagkapapa kay sige taga Yahweh
ug siya gipaatiman sa mga karnero. San Juan 21, di 15 hangtod 19, maigsoon. Nya Hebreo 13 bersikulo 10. Nya pinadayag 5 bersikulo 10 nga tukuron ko ang gingharian sa mga pare. Mo nang pinadayag. Nya gisgutan diha sa pinadayag 5:10. Nya ang pagtawag og amahan kining pong amahan ba. Nga ako naman tong gisgutan pag una-una ganiha. Nga dili tanang tatay amahan nga unod. Kundo ni tatay sa nasod, na tatay sa lungsod, na tatay sa syudad, na tatay sa barangay, manang barangay opisyal, kapten, amahan na sa barangay, amahan sa syudad, manang mayor, amahan sa lungsod, mayor, nya amahan sa probinsya, gobernador. Na ay mga amahan nga dili tatay. Mo nang pagtawag na tug papa sa Santo Papa, di nagpasabot nga ang tanan tawgon nga tatay nga anak. Inaha amahan. Nay amahan sa lungsod, amahan sa probinsya, nay amahan sa nasod. So mo na gipasabot. Daghang klases tatay mga igsoon. Ug dinhi pagtawag og amahan, ang pagka magbubuhat sa Dios tawgon po nato amahan. Na nasa 1 Korinto 8:6. Usara bugtong nga Dios, amaong Dios amahan mga igsoon. Nya amahan sa patriarka, maasad. Si Abraham, Lucas 16:24. Si Abraham amahan sa pagtuo sa tibuok kalibutan. Mao nang tawgon po si Abraham natuog amahan. Sa mga amahan, tatay, di ta anak, tatay atong pagtawag niya. Mao nang papa atong pagtawag, pader. Amahan sa parokya, amahan sa parokyano. So mo man migson. Nya propeta. Tawgon sad si Elias nas propeta. Nas 2 Hari 2 bersikulo 12. Mo na ang pagka propeta. Nya ang amahan sa unod. Lahi to kay unod man. Mo na sa Mateo kining tong amahan sa patriarka mo to si Abraham. Lucas 16:24. Nya sa pagkapropeta si Elias mo na sa 2 Hari 2 bersikulo 12. Amahan sa unod mo nang Mateo 15 bersikulo 4. Nya ang pare sa maghukom 17:10 nga siya tawgog pare. Nya maghuhukom on Judge chapter 17 verse 10. Nya 1 Korinto 4:15. Katong basahon ning 1 Korinto 4:15 unsay gipasabot din ni San Pablo no. Kay aron na atong madugang-dugangan ang atong dili kay moingon ta nga ay da sagdil na sila brad. Ayaw ana kay murag di na malamoy itong konsensya ng ingon lang pasagdil na sila brad. Nganon na atay katungod sa pagpanudlo nga kitang laiko mga igsoon nga naman ang gahom sa Espiritu Santo nato naa nagikan sa atong bunyag na mga igsoon. Dinhi sa asa to 1 Korinto 4:15. Nag-ingon din ha mga igsoon. Kay bisan pa kun kamo adunay linibo ka magtutudlo diha kang Kristo, usa lamang ang inyong amahan. Kay ang sa inyong pagkinabuhi diha kang Kristo Jesus, mahimo ako nga inyong amahan. Pinagi sa akong paghalad sa maayong balita nganha kaninyo. Mo na mga pare mga igsoon. Naghalad sila kung galingon alang sa pagkapare. Ikaw no mga igsoon. Pag pangulo sa katawhan. Unsa man tagaan og gahom, Yahweh. Na sa Isaias 22:21-22. Kanang Yahweh ha, way maka-ablis pultan ug way makasira kung siya na mo abli. Mao na ang katungdanan sa papa. O gidugtong na sa mga obispo o gidugtong na sa parokya ang maong pares pres. Siya gihapon mo gitugyanan niya na sa tupadunay lingon sa paghanay sa simbahang Katoliko. Espiritu Santo na ang nagmando ana mga igsoon. So mo na mga igsoon unom ka atong hisgutan ang pagtawag natog amahan sa pagpangulo nini. Nya dili ang pagkadios. Gidili ang pagkadios. Nanas 2 Tesalonica 2:4. So ato ni basahon gapon kay kini kung atong pagtuon ani
kinahanglan atong natay basihan ba nya na bisan tuod og kanang kamo mga angay mo basa na pero ato pong hisgutan maigsoon unsa may hisgutan dinhi sa gidili sa pagka-Dios. 2 Timoteo nya 2:4 maigsoon mao man ni atong hisgutanan. 2 Timoteo 2:4 nag-ingon din mga igsoon. Gusto sa usa ka sundalo nga mahimuot ang iyang labaw ug busa dili siya magapil-apil sa kalihukan nga walay labot sa iyang pagkasundalo. Mao sad ang mga pare no. Ang sayop lang din na no, kumingon ng nga ang gobyerno do may mga Katoliko nga mingon nga nganong apil-apil man mga pare. Natural do apil-apil ang pare kay Pilipino man. Nya Katoliko pag yun. Pare pag yun pangulo siya. Kung naay mga angay dinhang nagkasumpake o nagkabangi, magapil-apil diyan pare. Mananglitan pangulo sa nasod nag sobrarang ka wa makadimao. Musulti ang pare no. Pero dili sa kumuyon ng tunglohon ng presidente. Ana nga mauna kay murag out of topic na mga igsoon. So na ay mga ingunana sad mga igsoon ha. Pero dili na absoluto nga obispo adunay asawa or mga pare. Nga naman kay katong una namo to asawa si Pedro. Pero ilang nang katungdanan nga nanumpa silang pagkapare hindi na mga asawa kay ilang gipangasawa ang simbahana. Mo na sa Episo 5:23 o 24 25 ba na nga ang pangasawa sa ang asawa ni Kristo mo ang iglesia ug ang pare sad nga magpare ang iyang pangasawon mo ang simbahan. Mo nang moanha siya simbahan manumpa siya nga dili siya magminyo alang sa paglagad kay kalain mapus pare no. Nagmisa-misa siya dito nya kung di sila magtuman na ba na may pare nga akong nabatian na nga ning explicar sa pagkasilibase nga kami mga pare di angay magminyo nga naman misa mi dire nya nay bata namong kalibangon ngadto dito nya way magkon tay bunlot taas-taas kas kamoto nagmisa ba ang Ginoo na ninyo ya tay kalibangon ko tay gutong ko tay kay ung ko tay gibunlot ang sutana kay ano ba so mo nang usa sa mga ingnon tampunga mga murag komedya pero may pagkatinuod ba nya pananglitan nagbati ang asawa ng anak yo tay ato sa mama kay ng anak nya nagmisa ka duha ka kapilya kay nagmisa ka contradiction sa imong pagkapare so mo na nga ang pare gyud manumpa nga di nandiyo ko magminyo gawas sa simbahan niya na maigsoon usa na sa pagis disiplina gitawag nagsilibase mesig ka kanang mga minyo gud nga di na mo duog sa asawa kay magsilibase na sila nahimo man na so dunay mga butang nga angay natong mahibaw-an nga natago nining atong simbahang Katoliko gawas niadtong di mga Katoliko kay ang ilang paghunahuna niya na ang pastor may ilang nailhan wa man sila kailas pare igon sa sila kanang mga pastor mga piki ra na oy ngano man ni dugtong santo papa mga mini na sila na nas Biblia biya pero kamoy pagpangita pagbasa sa Biblia asa mabasa ka ng mga mini ng mga propeta mga mini nga Kristo na Lucas 21:8 so mo na ipasabot na may igsoon unya dili man ang busulot to nga ang obispo na asawa nas buhat 1:20 ato ning basahon ning buhat 1:20 arong natitikanganan sa tong hunahuna nga unsa man day ning paghitabua di ay kay ug di nato basahon mura sa wa ta kasabot ba kay kini naisulat sa basahon sa mga salmo mahimo untang mingaw ang ilang puloy-anan ug walay magpuyo niini ug dili nasulat ug kini nasulat usab nga aduna untay mopili kaniya sa iyang katungdanan mo nang pare puyo Jesus kamingaw pahuway siya inabot niya higda dayon gawas prayer higda dayon wa siya tagdon nga mga bata o pamilya tungod kay mao na iyang serbisyo pero ako dugay man tang kuyog-kuyog mga pare di sa dalim oy nay mga pare labaw pas minyo
Wa no sila asawa pero labaw pa sila. Mangita asang mga sakop niya nangatog. Oh, nakakaon na ba ang iyang mga sakop? Nga mga pare, nga nagatiman sa ilang mga sulugoon des simbahan. Kadaghan kog paring amigo nga lisod baya sila. Mao na nga ginahanglan sila dakong kulikta kay ila man ang panhulan. Suhol ka sila bandira. Manglaba sa sutana, manglaba diha sa mga kurtina. Mga bistis mga pare. Magluto og pagkaon, maglimpyos kumbinto. Manuhol na sila in taon. Labaw pa sila nagatiman. Sumo na nga dili lalim og sayon kan mga pastor manay klarong pastor ay magwato magkauban og pastor sa una. Oo. Man sila asawa. Pero ang pare mao ginay tinuod nga kinabuhi kang Kristo. So mo na maigsoon. Dili lang sa pag-unsa ba. Muingon man ng uban nga laban kas pare brad. Wala ko mulaban. Ato lang gisulti ang tinuod sa buhat sa pagkapare. Mao na atong isulti di ta manudlo ang gibuhat nga masayop. Kun dili ang pagkamaayo ba. Kay mao man tos Kristo. Pagkadaghan na naway ato. O gipatay gi siya tungod sa pagpanaway. Nya ang iya day mga sakop naama na sa pambara Luka San Juan 16:18. O 15:18 ba na nga kun kamo gipasipad-an dinhi ako sad mao'y unang gipasipadan. Nahigugman yung kalibutan o dili ninyo higugma ang kalibutan. Ingon nga ako wa higugma sa kalibutan. Sumo na maigsoon. Nasa 1 Korinto 9:2. Napo sa 1 Korinto 7:8 nga di gid sila mga asawa. Kay nag-alagad man sila sa Ginoo maigsoon. 1 Pedro 2:25. So ato ni basahon no? Nya Mateo 19 versikulo 26. Lucas 14:26. Ang pagkadili minyo mo na gikinahanglan kay dunay mga gasa sa Ginoo alang sa di minyo. Nasa Mateo 19 11 nga 12 nga dunay di kaminyo kay gikapundaan, duna say di kaminyo tungod sa mga tao, duna say espesyal nga dili makaminyo kay gitawag o gipili sa Ginoo sa Mateo kana ang 19:12 na. Maduna gyud siya usa ka espesyal nga pagahimuon alang sa Ginoo. Mo nang ang pare alang gyud sa Ginoo maigsoon. Mo nang ayaw nyo tintala ang pare pag dag imnanan, dadag mga bisa house. Kay makasa mo ni ana, kamoy utok sa yawa ana. Naman tay mga amigo nga dadong mga pare kay ipangabang. Dadog hinom sala ba na. Dako nang sa kay mong gida siya giti binuangan nimo. Nahubog dito wa na hinoy kuan. Makainom-dom sa iyang bukasyon, sa iyang pagkatao. Ayaw nyo ana binuangi. Kaya nakasa mo ni ana, kamong ahinti ni Satanas paghimo nagdautan, nakahimo sila nagdautan tungod kanila. Mga taong mayon ana. So mo na maigsoon. Daghamatag na ibawan na pero ayaw lang na. Ang ato lang hisgutan kining maayo ang mga pare, mga maayo silang tanan. Ngano man di benta kalawat ana og imong kuano ng pare sa wayon. Siya goy mo konsagra ng panong bino si mahatag pasaylo na to. Nya imong gilibak siya kadakong sa ana maigsoon. Wala ka kakita ana pero ang Ginoo nakakita man. Imo siyang ipasipadan, imo siyang ipasipalahan. Ayaw na buhata ngadto kanila. Ako lang ni tambag maigsoon. So mo na mga igsoon ang pagka-dili minyo sa pare. 1 Korinto 7:32-34. Jeremias 16:1-2. Pinayag 14 versikulo 4. Mateo 22:30 nga sila manghimo ng sama sa anghel. Mo man ang katapusan sa panahon nato mga matay ta. Magailan na gihapon ta. Pero dili na lang ta magkaminyo ay kay alang naman tas ginharian sa Dios. Muna na sa Mateo 22:30 may sama ta sa anghel nga igsoon. Nya sila basi disiplina kana sa mga pare. Nga ilang gipanumpaan ug ang ilang katungdanan. Buhat 16 versikulo 4. Unya Mateo 19 sila gitagaan og gahom nga espesyal niya na.
Nya 1 Timoteo 4, 1-3, ang kaminyoon dili dautan. Wala man didi ang mga pari pagpagkasal. O kada so wapay COVID-19. Kada semana mo gyud ang pari na ikaslon o kada buwan. O napoy mga adlaw nga wala. Pero sila mo'y naghimo niya na. Pero sila wala magminyo. So muna ang paagi din ha, nga dili dautan ang pagminyo. Apan sa silang mga pari nga nanganumpa, ilang pagkatungdanan, ilang pagatumanon. Munang bisig unsa ka. Mas saysay na itong usa ka pari nga history ni simbahang Katoliko. Nga usa ka pari gitintal man og parokyano. Nya usa ka gwapong babae paggabi natugang pari gadto niya didto. Nya pag dog niya sa pari, girumansa man niya ang pari. So gipaaks pari ang iyan dila. Karon di siya mambaos. Putol man ang dila. Pero unsang milagro ha? Pag-awag mas buntag, ang pari may magmisa. Ni misa siya, ang iyan dila mitubo. Mao kanay dakong milagro simbahan sa paglig-on sa pagka putli sa pari mga igsoon. So, mo na mga igsoon. Mo na dakong istorya sa mga igsoon. Nya new text kanang mannequins sa World History by Obren page 144. Nanay kasaysayan o history na ng hitabo sa mga agnostic, mga manikyans na nasa World History by Obren page 144. Silang mga manikyans, mga agnostic, mga gnostic, dili sila magminyo, pero naa din nagtago din sila sa ilahang luyo. Usa na kadakong binuang mga igsoon. Ang pagkapare lahi na mga igsoon. So dinhi na to natapos ang atong paghisgot nining sakramento sa orden sa pagkapare. Nang hinaot ko na ang Dios manalangin kanimo kanako nga nagminaw anay kong YouTube nya pislita lang ang like o nya subscribe aron nga mo daghan kining akong gisulti bisan ko dili ta angay takos apan naninguha ta tungod sa mga gasa sa Ginoo nga gihatag kanato. Nang hinaot ko nga kamo magpataling kong nini. Ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Among lang itong amahan, pasalamat kami Ginoo sa imong sakramento sa orden sa pagkapare nga imong gihatag alang sa imong espesyal nga gitawag sa pagkapare. Ay Ginoo ang mga kaparian labi na among Santo Papa Pope Francis, among Subispo Subo si Palma ug sa tanang mga pare nga nag-alagad nagserbisyo diha kanimo bisan pa man nining COVID-19. Kining tanan ug ipangayo sa ngalan ni Kristo imong anak nga buhi ug hari hangtod sa uban sa Espiritu Santo hangtod sa kangturan. Pinagi sa mahal na Birhen Maria, sumanghel mga santos sa langit, San Juan Meribiani ang patron sa mga pari, igampo sila ug kami. Ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Hinaot ko nga magpatalinghog mo sa mga mensahe sa Dios.